Ubay nga mga armas di fuego ang natigom sa mga sakop sa Dumanhog Police Station atol sila gipahigayon nga uplan katok ka ubos din manuktok ang mga pulis sa mga firearms holder aron i-surrender ang ilang mga armas nga expired na ang mga lisensya. Si Chona Carion sa exclusive report. Klase-klaseng mga armas ang naa karon sa kustodiya sa Dumanhog Police Station. Resulta kini sa ilang gipahigayong oplan katok sa buwan sa Hulyo hangtod Agosto. Mga armas de fuego kini gikan sa mga government officials, kapulisan o mga sibilyan nga expired na ang lisensya. Natigom kini pinaagi sa oplan katok usa ka programa sa kapulisan nga nag-awhag sa mga nanag-iya o naghupot og armas de fuego nga walay lisensya o baka expired na sa pag-surrender niini sa mga otoridad. Kung magdumili sila pag-surrender, mapugos ang mga pulis nga magpahigayon o pagpangronda. Hinuod matod ni Major Arjolito Cabagnot, ang hepe sa Dumanhog Police Station, nga kung makapa-renew ang mga tag-iya sa ilang lisensya, ibalik ra kini sa kapulisan ngadto sa nanag-iya. Man kagkinta sa mga dunay mga armas nga expired na, ug mahimo ginagitawon over dire kaysa masubject pa nato sila for operation. Enough lang unta nga di na moabot sa turingan na. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.